Utang Bisaya, okra, talong, alugbati. Tapos may isda, prituhin ko yan. Prito, isda. Para sa hapunan. Lauoy, utang Bisaya. Yan, kumulo-kulo na. Ang lauoy. Kami, sapo kayo. Oh. May tanglad ni. Okra. Katalong. Tas lutia. Kilawan natin yan. Kadabis. Nunod na to ang lukbati. Lukbati. Tapos prito isda. Agay, kalami. Yes. Lami kayo. Tanglad o. Dako kayong taas sa manok. Takam guys. Baliktad. Hari sa lauoy. Taas sa manok, tanglad. Lumpia. Lucia. Okra. Yan, okra. Nate. Dami man sabaw. Damihan man sabaw.
Lamig kay higo po ng sabaw sa ano eh, lawoy. Ay gablot tiya, sapok. Lutya sa probinsang tawag sa gabi. Pag sa Manila kay gabi. Iba naman gabi sa probinsya. No? No. Ang gabi sa probinsya kaya yung lanlano ng utan, no? Lanlano ng utan. Kura. Ano, sabong? Lami ang ukra, no? Sausaw suka. Busog. Kalami. Kalami sa utan. Guys, salamat. Thank you for watching. Bye-bye.